Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sa liquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o gapit sa 19 na. Buwan mahigala sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the Sa point. gihapon natagang tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong maisgutanan karon nga buntaga mga kahigalaan, usa ka driver og mga pahinante sa usa ka wing van nga niluwas og unom ka mga tao nga mga naanod sa baha didto sa may Kutkot Liluan atol sa pag-igo ni Bagyong Tino. Ni ani kini mga pagdaig o giisip sila nga mga heroes. Straight to the point. Lakip sa ilang nasalbar maong usa ka pulis nga nag-duty ni adtong higayuna subay sa ilang deployment tungod sa bagyo. Straight to the point. Apan sa mga pagdaig sa mga tao o daghan ang nangalipay, doon na mahigalay wa malipay sa gibuhat ining driver o pahinante. Ang tag-iya sa wing van. Straight to the point. Nasuko ngano mga higala nga matod pa nasuko sa ilang gibuhat o gani gitaktak pa ang driver o mga pahinante sa ilang mga higalang trabaho gumikan kay ilang girisgo sa pag-ubog sa baha ang sakyanan nga posibleng ikaguba sa makina ni ini. Straight to the point. Mo'y gidangat ining kalakiha. Iagi ta na kataw-katawa mga sukintig paminaw. Kay mahimo man ni mahigala mo adto sa sila sa Department of Labor and Laiken. Unsa ba ning kalakiha mahigala nga emergency maguna. Doon na mga higalay bagyo, doon ay baha. So ang driver nakahuna sa mga higala nga iyang itabang ang iyang wing van. Matod pa daghan tayo sakay di man madalig kaanod mga higala ang wing van. Mo'y nakatabang yun sa mga tao. Doon ay uno matod pa mahigala apil ang usa ka pulis nga kinini ang naluwas kay taas man ang wing van. Taas man ang wing van so nakatungtong sa dito. Unya lisod pun anoron kay bugat ba. So naay mga nangaluwas. Lipay ang mga naluwas, lipay ang mga tao nga nakakita, ilang gidaig ang driver, pero doon ay wa malipay. Mao ang tag-iya kay ngano nga giubog sa tubig ang wing van. Mo'y gidangat hinuon ning kalakiha mga higala. Ay para sa tag-iya mas mahal pa ang wing van kontras kinabuhi ug wa say labot anang uban basta ang importante ang iyang wing van. Ato lang ning agi kataw-katawa mga higala. Katalig pagtagad lubuntaga, pwede pa man ning mga adto mga higala sa Department of Labor and Kalakiha. Kay valid man sad mahigala ilang gihimo nga rason mga sukintig paminaw in town. Straight to the point. Katalig pagtagad lubuntaga sa tubuan uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Governor Pambari 4 nagtuo nga abdan pag usa ka tuig una hingpit nga mga recover. Ang sugbo gikan sa nasinati nga sunod-sunod nga kalamidad nga mao ang linog ug ang bagyo. Straight to the point. Ni apay laing problema mahigala nga resulta gyapon sa Bagyong Tino ang mga kaigsuonan nato nga na-expose sa baha. Doon na mga higalay na nga sakit ug doon na giganit na matay gumikan sa leptospirosis. Straight to the Kining point. bakterya mga kaigalaan nga naubog ka sa baha unya nasagol na mga higala dito sa ihi sa ilaga. Straight to the point. Katalig pagtagad lubutaga sab sa atong pabanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang duha ka semana human miigo ang Bagyong Tino, daghan paghihapon ang mga kabalayan sa Metro Cebu nga wa pay supply sa tubig. Hangtod gyud karon. Straight to the Ang point. dakong kadaot sa ilang pipeline sa Haklupan ug Lusaran, maoy nakaingon matod pa sa MCWD nga daghan sa ilang mga konsumidor ang way agas hangtod karon. Straight to the So point. kanos ang magidi mo agas di ay kaha, ha? Mayo og maesplicar ni sa MCWD ni nga mao nga mga panghitabo sad mga kaigalaan. Straight to the Katalig point. pagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O point. sa pikas bahin sa kauluhan, Senador Panfilo Ping Lacson,
na nalipod ni Presidente Ferdinand Marcos Bongbong Marcos Jr. sa isyo bahin sa gingong nakadawat o kickbacks gikan sa flood control projects. Straight to the point. Orag na nga bugar mahigala sa Lacson. Matod ni Lacson, gigamit lang sa duha ka mga undersecretaries ang panga ni Marcos alang sa 100 billion pesos nga insertion sa 2025 national budget aron adto kuhaon ang kickbacks. Straight to the point. Ginimdap ko no angan sa presidente. Ha? Atong evaluate ni pamahayag ni Lacson ha. Kay murag bisan pag barangay tanod mga higala medyo maglingo-lingo ini mga kaigalaan. Bisan barangay tanod Ping Lacson nga imong sultihan ana mura og makalingo-lingo nga sakto ba kanig di ba? How much more mahigala og gikan sa usa ka kanhi PNP chief nga usa ka senador? Straight to the point. Matod niya, name drop ra ko no. O so kung ginim drop, unsa may buhaton sa presidente, granting for the sake of argument nga ginim drop. Straight to the point. Okay lang ni BBM nga ginim drop siya ni binilyon kana mga higala unya walay mahitabo. Okay lang niya nga mo resign ra, nya walay mahitabo kay ginim drop siya. Ganto ni pagtagad lubuntaga mga higala sa atong pagban-uban ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the Iwason point. tanirong taod-taod mga higala na unsa naman ning kalakiha. Samtang dugang mga mga panghitabo sa kauluhan ng ombudsman ni Duso na ngadto sa Sandigan Bayan sa unang hugna sa mga kaso batok ni Kongresista Saldico. Pipila ka mga opisyal sa DPWH may kalibutan usab sa giingong anomalusong flood control projects. Straight to the point. Og samtang sa ato mahigalang pagpadayon sa atong relief operation gahapon adlaw ni adto ta sa Dakbayan sa Mandawi. Dito ta mahigala sa may Kansaga Bridge. Doon na tayo panghatag dito mahigala ilawom sa Kansaga Bridge. Dito ta mahigala manghatag sa itong mga relief goods. O gadiripod mahigala sa Barangay Tabuk o uban pang mga lugar. Atong diadto sa mga kagalaan. Unya karon padayon gyapon ming nanawat sa inyo mga tabang. Kaya aron nga makapadayon pa ta, daghan patag at tuunon mga sukid tig paminaw. Pero nagagad sa ta mahigala sa atong resources nga gikan pod sa atong mga listeners. The more nga doon na mo'y mga tabang diha, daghan patag maadto nga mga lugar. Busa ako mong gidasig no ato mga kaigsuunan sa pagpadayon paghapon no sa pag kinini ang tabang no sa mga na biktima sa Bagyong Tino. Ani ato mga GCash numbers nga ni karon mga kaigalaan. Padayon ta nga ni dawat ni ini o ang atong total update mga higala, total donations as of this time mga kaigalaan ni abot na ta may gala or kagahapon pa ni day o karon na ni siya karon buntag okay 2,766,868 pesos and 68 centavos o ni 2.7 million kapin ang ato may galang total donations o padayon pagyapon tang mudawat kay mas daghan man ning biktima hinuon ning Bagyong Tino. Mas daghan pa magani mga higala lagi sa nahitabo nga linog dito sa norte mga kaigalaan. Straight to the point. Kiniguban pang mga sitanan nyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan mo mga balita'y detalyado